matod pa nimo, gipadamgo ka sa amahan. Sa imo bang damgo, sa imo bang damgo, gisugo ba kas amahan nga magtukod og simbahan nga sayop ag ngalan? Unya, imo na pong usbon og laing ngalan kay pasabot ang amahan dahil sa imo bang damgo ba? Kamuningan sa simbahan. Una nga nimong simbahan, year 2008 to 2010 is Assembly of Yahweh. Hell no! Karon, bag-o na pugngan, Worshippers of Yahweh. What? So ang sa Elohim, sumot ba diay? Akong pangutana, ang imo bang damgo, mao ba imong gidamgo nga suguon ka sa Dios Amahan sa pagtukod og sayop nga ngan sa simbahan unya usbon? Mao ba imong damgo dili? Dili na may akong damgo eh. Why you crazy? Sawa ka. Nya nagtukog magngalan kog sayop. Di ka po na mao. Asa man? Naro na nimo ang pagbusingong baba ang sayop. Ganong giusab man, ganong giusab man nimo, ganong giusab Bisag man. na usab siya maura may buoti pasabot. Sa unang ngalan, Yahweh. Dili, ako punto ba? Nagtupa- Gisugo ba ka sa Dios Amahan sa pagtukod sa Sayop. simbahan? Dili, Nga mauna nga na. Dili ang imo, Dili, sugo pa ka dili, sa Tagalog sayop. Dili ka klaro ba? Ito ang sa imo bang damgo, gisugo ba ka sa Dios sa ngangitnong Amahan nga magtukod kag simbahan diha sa mangga nga hinganlan nimo og Assembly of Yahweh na sayop? No!